Sausa ka. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jonathan. Mabtos ko. Og mao ni ang rason nga makigbuwag ko nimo. Kinsay man? Si Mike. Mike? Nga tiil ninyo? Oh, Jonathan. Saus, sige mugto ko eh. Taka magbabae ba yun eh? Tagan bagag may laila. Pareho sa no. Kinsa? Kanao. Kana may kinusaran ba? Ano? Oh, Ah. Uy, uy, ni gawas man. sundan ako bay. Ha? Miss? Hi, miss. Okay na ka? Oh, tubig oh. Thank you, ha. Dili gyud ko anad mo inom gud. Kunya, ganong inuman ka? Doon nalay problema sa bahay. Ako din si Jonathan. Ikaw? Kyra, manguyab ka na ko? Kana kong way masuko. Tao-tao naman sa tanang sige kuyog. Huwag ang kuno na ako. Nakagusto na ko nimo. Kung imo lang kong sugton, isaan na ako. Dili tagi ka pasakitan. Ang tinuod, Jonathan. Nakagusto na sa kunimo. Oh. Pero, dili ko sure kung makakumbita bagit ko nimo. Na ako'y obligasyon sa amo, good. Nganom de. Magtinabangay lang ta. Kaya raandam ko nga musabot o mudawat sa imong sitwasyon. Hatagi lang ko chance. Sige, good. Oo na. Gisugot na tika. Yes. Thank you. Isaan ako. Dili tagid ka pasakitan. Mag-ipunta? Total, naa naman ta sa saktong edad. Nya, na kay trabaho. Ako naasab ko. Oh, sige. Pwede rasad. Noon sa ka? Anong, wa man naman duwing ng naong nimo. Nagunaw na ako, good, kon. Unsaon pag-igo sa akong sweldo ron. Unya, muhatag pa ko sa akong igsuon nga nag-eskwela. Langga, nganong pirmi naman lang ikaw mo maproblema ana. Langka, nisaad ko nilang mama ug papa nga mutabang ko pa eskwela sa akong manghod. Bisan pa og maglain ako og puyo. Okay naman ang butabang ka. Pero dili masad maayo nga himuon nimo obligasyon ka ng butanga kay in the first place, dili maka-obligado. Langka, Okay na yun. Gamita lasan eh. ha? Sure ka? Unya, ikaw? Ayaw kabalakan ako. Kayaran ako pangitaan og paagi. Salamat lang ha. Hoy, kaso lang ga. Pero, unta, i-consider na nimo imong kaugalingon sunod. Ha? Ilan nakakatuig nga nanarbaho pero hangtod karon
Huwag yapon kay savings. Dili man gud pirmi nga naatay trabaho. Simba ko oroy. Simba ko lang. Manaktak ang imong kumpanya o baka ang ako ang kumpanya nga gitrabahoan. Salamat lang ka. Sige lang. Makigistorya ko nilang mamabahin, ani. Pag-ubog ganin ng Rildo. Nga, maghuwam ka kwarta. Sige na, baby. Ilisan lagi na ako sunod sweldo. Ay, unsan mo ka ba uy? Sa una, di mo nang takay ng anak. Pero, migo ko ta. Sige, pamuman ka. Pero siguro, lista namin nagsweldo ha, kay nakasuki gamitan na. Pila man imong huwaman. Ni-file o bankruptcy ang among company. O gainan mi tanan sa among supervisor nga papangitao na lang miglaing trabaho. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unya, unsa man na nimo? Oh, mangitag laing trabaho. Kumusta? Huwag yapay ayo. Bisag asa na lang ko nang apply pero underqualified ko. Mao ba? Sige lang eh. Ay kabala ka. Makakita ra lagi kag lain. Salig lang si Ginoo. Maayo! Maayo! Oh, Oh, na, ang landlady man ron. wa na. Maningil na na ron. Ha? O di mo mabayar eh. Di ba mihatag man ko na yung advance? Ako nang gihuwaman kay gipadahan akong nilang mamagod. Nagsalig man ko nga na pa ko'y madawat nga last pay. Nyawa naman di ay. Kaira, Langga, sorry kayo. Nagabot-abot lang yun ang malas ron. ikaw na. Nahilom na. Sige lang. Nakahuamay noon ko sa kong kauban. Kanalay akong ibayad. Salamat lang ka. Salamat kayo sa pagsabot. Unsa ka bay? Nangita kag part-time job? O bay, Nga naman. Ikuangan pa di kasi mo sweldo. kinahanglan ko ba yun eh? O pa man kung makakita og trabaho gud si Kaira gud? Ha? Unya. Imong sauon ang tanan? Apil ang obligasyon niya sa iyang pamilya? Bay, Iya plabi bay. Uy. Dili sa tanang higayon, sulbaro nimo iyang problema. Basin maura unya na hinungdan nga magkabuwag mo tungod kay napuno na ka. bay Edward. Nalagi trabaho? Oh, mayo gani kinadawat ayon ko sa call center. Dili hinoon kayo dako og sweldo pero maayo na lang kay sawa. Oo, sakto gina lang ga. Nya ka na sa mga magsugod. Sapatos para nako? O langga, para imo na. Tempa. Pero usa pa mga kakabuan, di ba? Oo. Unya kay naamay nagpautang og sapatos nga kauban namo. Nya pwede raman sa kuno 3 gifts. Mautong ni kuha ko para nimo. Maayo na lang ni makabawi ko nimo sa tanan nimong natabang nako. Kamay ra gani ni kumpara sa mga natabang nimo nako langga. Langga, okay naman good. No, makuha na sa imo sweldo niya na tungod din eh. Ayaw na gunahon na alang ka. Pasagdi lang ko nga makabawi nimo. Okay, sige. Salamat ini ha. Wow! Bag-og sapatos na. Murag nakakaahon na tayo ngayon ha. Si Kaira ini ba yoy? Ha? Yang gihatag na ako. Uy, mau ba bay? Oh, Namawi day. gusto ko na siyang mamawi sa tanang natabang na ako niya. Aw, dako ni siya sweldo ron bay. Mahal mo din sa patuso. Ambot.
Di man siya musulti na ako. Ang iyarang gisulti na ako nga, dili man kuno ingon na kadako ang iyang sweldo. Aba, sila sponsor. Joke ra bay. Ba, Edward? Basig na sponsor. Di naman hinamawa sa kung nahon ang gisulti ni Edward. Iyapag na ko. Nag-overthink time naon ko ini. Ay pag i-surprise visit na ako si Kyra sa ilang trabahoan. Pabuton lang ako nga magawas siya sa building. Tinggawas na maron nila. Nana siya. Oh. Kinsa man ang iyang kuyog. Murag mature naman ang lalaki. Sure ka nga, ihatod ko ni mo sa amo? Oh, lagi. Wala sila makakita na ako. Okay, sige. Asa man mo party mo sa kinan? Oh. Kinahanglan maguna ako sa among bahay. Pagdali ko pa uli. Magduha naman ka oras so kad nga naabot ko din sa bahay. Pero hangtod karon. Wa pa magyapon sila maabot. Lain ang kung halahon na da. Bitaw ka na ako sa Kyra pe. Kano kang wa pa magid siya. Saan namang orasa? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Dili makontak. Your call later. Sila na ron. Kisa mo ito nagkatod mo? Ah, kato. Amo tong TL. Saman, uyab to mo? Ha? Uya ba? Anong dugay mo ka na uli? Kuan. Nanghagad bang gud siya og. Kung siya yung gihagad mo? Time para good. Naunsa man ka? Naibaw na kay ko sa mga lihok ka ng klasiha sa tao, Kyra. Ilabi na to nga may edad na. Gidudahan ba ko nimo? Nga naman. Doon na ba ko'y angay dudahan? Jonathan. Basig na agyon. Nagpahatod ko ka din isbay. Aun sa man. Minyo na ba ito tawhana? O misugot ka nga mahimong kabit? Ilan man sa niya ihatag ni mo? Tingalig ba itong imong palit sa mga material ng mga butang tungod kay doon ay maghatagan ni mo? O ba ito tawhana? Bisag nagdako ming dili hayahaya nga mong kinabuhi. Pero wa mitudlo isa akong gidikanan nga mangitag kwarta sa hugaw nga pamaagi. Sa pila na to katuig, ni kausawa mahimong away na to ang selos. Pero karon, all this time nagtuo kog dako imong pagsalig nako, Jonathan. Pero mabaw ka man ay kaayog pangutok. Nagdugay mi tungod kinang hagad og kaon among TL namo. Daghan mi, dili kay ako lang. Og na timing lang nga kami ra imong nakita. Tungod kay ako ang pinakalayo og bahay sa tanang mga kauban ako sa trabaho. Nga iyang gihatod human mi niya gilibre kaon. Karon kung nagduda kas tanan akong gipanulti, pwede ka mo ato sa mga trabahoan. Og pangutanon nimo sila. Kyra. O kung may bawaan nimo nga wa gyud ko mamakak nimo, magbuwag ta, Jonathan. Kay dili ko gusto nga dudahan ko nimo bisag wa kay igong ebidensya. Kyra. Sorry na. Wala ko mag-expect ka masulti to nimo na ako kanina. Sayop kita na ako. Dili ko pareha sa imong ex, Jonathan. Nagtarong ko sa kong pagkababae. Ibaw ko. Sorry na. Love lagi ka. Nadlok lang ko nga mawahag ka na ako.
Love man sa tika. O bisag ka usa, wa ginabusod sa kung hunahuna tanang gipasangil mo na ako. Sorry na. Pasaylo ako lang ka. Isa na ko. Dili na mausap. Angay lang. Kay kung usbon pa ganito ni mo, dili na gyud ko magduha-duhang pakigbuwag ni mo. Kyra. Lisod ning may trauma ka sa imong kaghapon. Kay bisag nagtinarong ang imong partner karon. Dili kalikayan nga imong madudahan. May na lang gani kay gipasaylo pa ko ni Kyra sa ako mga dili maayong nasulti niya. Na-realize po nako nga angay lang nga mosalig ka sa imong partner. Kaysa magkabuwag mo tungod lang sa silos nga way basihan. Gipractice gyud nako nga mas patasan pa nako ang akong pagsalig kontra sa akong mga pagduda. Mao nga karon niya. Minyo nami ug may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Jonathan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga dagulahan, A Smile in Your Heart. Kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulimanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lemuel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nothing's gonna change my love for you. Recorded by X Thunder Gaming. Lemuel, Pa, Sabado man dundong, puyogi ko ha. asa man pa? Mangobra ko ron, to ako'y gunahonon. Puyogi ko ron dali ra tumahuman. Aron sad suhulan dayon daw makaplit ang bugas. Opa. Kapuyaw eh. Init pagi kayo. Antas lang kita ini kay pugriman. Mo, mangayon ta ko baon kay muskwilan ako. Pasensya na gid ka dong ha. Huwag ko ikahatag ni mo kay wala ko'y kwarta diri. Aw, sige lang ma. Ito man na gid eh. May panguban kay nagsnacks na. Ako in town. O gigikaon. Lemuel! Uy, Rina. Wala gid ka mapalit ang imong snack. Mangkoy kwarta rin. Hala, luuyagod ni mo. Dali, di mo ko'y gidangapan. Hitagan ti ka. Ayaw lang uy. Gusto ka nga mapas mo ka? Dali, diri. Na ako'y gidangapan. Ito asa kong bag. Salamat rin ha. Nawagin ang akong kagutom. Okay ra, uy. Ayaw na pasalamat. Wa man ko ko'y kwarta. Mango ako kapalit og makaon. Pobre man kaayo mi good. Sige lang, Well. Kaya kung na ako'y nangas na, ako lang ang hatagan. Salamat kini mo rin ha. Well, oh. Ansa man rin akong 5. Imuhanan na. Lo, ayaw ra uy. Sige na. Tawatan na ni al makapalit kag snacks. Lo. Ala uy. Salamat ha. Ano ding maluoy man ko.
Puutan manggod ka. Aw, sige lang. Kung madako na ganita og may trabaho na ko, ako na siya hatag nimo. Ampo lang kita permis, Ginoo Owel, nga mahumantag eskwela. Dali aras sa panahon rin sa. Walang hibaw eh. High school na ta. Mao gyud, mura lagwa. Kining, unsa di mong kuhaon ng ini-college ni mo? Mag-teacher ko, Well. Ikaw? Marag di lang tingali ko. Marag di mo ko ka-eskwela college. Pobre baya mi. Hayon nagod pagpakawas paglaong, Well. Imor lagi na malabangan ka ng kalisod. Salamat rin ha. Takemil, magsigil naman ng kuyog ni Rina. Uyab na mo? No, di taon mi uyab. Patrol dan eh. Suod lang gid mi ni Rina, sukad pa sa mga gagmay pa mi, elementary pa mi. Ako pa ni mo no, imo nang panguyaban si Rina. Uy, kay klaro kay nga nakagusto na ni mo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Tsaba di uy. Namiguro sa bayan akang Rina na ako kay mga bata pabaya mi. Suod na kay mi. Ang ako ba, nindot man sad kon imo nang panguyaban. Dili pa ko na uyab-uyab eh. Wa pa ko magkunahunaan ng uyab-uyab. Gusto na ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Congrats, Balimil! Una lang minimo ha! Sige bay. Musunod ako ron. Congrats day, bay Roldan. Congrats, Well! Oh, congrats sa atong duha. Ren. Noon sa ka? Graduate na hinuon ta sa high school? Nag-ula hinuon ka diha? Ano di ka? Oo. Dugay naman niya ta magkita. Ha? Nga naman. At tumagot ko pa eskwelahon ng college ni Papa sa Davao. Ito am siya igsuon dito. Mao ba? Ikaw, asa man ka mo eskwela? Dinira ko sa ato rin eh. Kaya dili magyapon ko maka-eskwela sa college. Sige. Amping din niya. Oh, ikaw sab, pag-amping dito. Doon nakatuig ang nakalabay. Sukad nga may graduate ko sa high school. O dialagyapon ko din sa among dapit. O guway tarong katrabaho. Si Rina ka? Kumusta naman kasi? Bay! Balibin! Oh, bay! Ikaw mo din na. Tuan! Anda ba ka? Ready na ka? Ah, saan sa man? Limot ay! Natay duwas basketball rin Speaker sa barangay! Ay, oo di ay. Limot ko na. Limot ya kay di may kadua ka. Oh, wata ko kadita kay mga dams ako. Yes! Daw ta bay! Libil! Daw ta! Salamat kayo. Bay, Roldol. Nakadaog kita. Well. Oh, Bay! Tawag ka sa kapitan bay! Tawag ka bay! pitaw da. Kap! Kap, may tuyo ka na ko, Kap? Kuan. Ako nakita ba nga samtang nagduwa mo sa basketball. Abti ka man. O sakto ko sa barog. Usuban kailangan kang magsundaw. Ha? Ina ko kung kailangan kang magsundaw. Kaya na ako igsuho na sundaw. Nakinahanglan siya ang striker. O kung tuwa ka na niya, dako kay gayunan nga may mo kang sundaw. Tinuod ka, Kap? Mo ka na. Nya, sa may akong buhaton, Kap? O kung tuwa na ka niya, o na-exam, mukuha ka. O kung makapasar ka, mahimo ka ng mo trainis pagkasundaw. Sige, Kap. Madto ko si may igsuon. Kay gusto sa ko nga magsundaw. Sigurado ka na ba yun sa imong desisyon, anak? Opa, gusto ko mahimong sundaw. Lisod man ang trabaho, anak. Mubo raman ang imong kinabuhi, anak. Ma, tugutin lagi ko sa kung gusto ma kay sa una pa man ko nangandoy ko nga mahimong sundaw. Ug mauna ni ma. Way kay gayunan ako nga mahimong sundaw. Ikaw ang mag-igo. Ug among iampo nga matuman nimo ang imong gipangandoy, anak.
Salamat in taon nga nagkapasan ako sa exam. Mahimong ako nga mo train sa pagkasundaw. Salamat in taon, anak, kay natuma na gid nimo imong pangandoy nga mamahimo kag sundao. Lipay sa bitaw ko mga nahimong lagi ko sundaw. Pag-amping in taon, Pirmi, ha? Ug pag-ampo nga malayo ka sa disgrasya. Iampo sa ko ninyo ma, pa. Kay karong sunod adlaw, i-assign ko og critical nga lugar. Naagiri gubat nga mahitabo pa, ma. Oh, yes! Dalian sa panahon eh. Walang hibaw eh. Duha naman ay katuig nga nagserbisyo ko isip sundaw. Manangit ko sa kong labaw nga mapauli sa ko sa among dapit. Salamat in taon kay nakauna-una kag duaw na mo dinhi, anak. Mingaw na kay ko ninyo ma, pa. Ako sa anak, mingaw na kay kunimo. Ato di ay, ang imong amigo ba nga si Roldan, nagsige ra ba tog pangumustan nimo? Oh, mo ba? Ah, sige. Ako tong pagkikitaan pa. Kumusta naman ka, bay? Maraming taon gapon, bay. Ikaw noon, bay. Hayahay na kay kada. Kay sundaw na ka. Kung sagot tayo nakahayahay na yung trabaho Ya kung masipyat, patay man sab. Ampo lang sa Ginoo, bay, nga malayo kas kadautan. Maog yun. Ha? Nay, makikita na ko. O, bay. Kinsa may makikita na ko? O, may bawa na nimo kung muadto ka. Mo ba? Asam sa na ko atoon? Adto aning lugar ay. Kaya nagpaabot siya nimo dito. Wala ni lugar ang giingon ni Pairuldan nga naay makikita na ako. Kasi man kaning gusto makikita na ako. Lemuel? Oh. Reyna? Ikaw? Oo. Ako yung tao ni. Kumusta naman ka? Sundaw na day ka? Oo. Kaluyan in taon. Ikaw, kumusta naman ka? Standby sa kay nagpaabot naman ko sa result sa akong board exam para teacher. Wow. Mag-teacher gila ka? Kung kaluyan. Mga unsa ta? Aron nga mag-istorya tag maayo. Ikaw magdahom nga magkita pa ta pag-usab. Maog yun. Pila na biya katuig nga wata magkita. Maog yun. Salamat ha. Nakikita ka na ko. Gibalitaan magud ko ni Roldan nga nauli ko na kanini sa ato. O gusto na kasundao. Og ako siyang giingnan nga makikita ako nimo. Eh syempre suod baya ta. Sukad ba sa elementary o ginon man sa high school. O nahibaw ka ba nga lipay kay ko nga nakita ta pagbalik? Lemuel. Misamot ka na karon kagwapa. Nga sakto ka nag-edad. Atik ay. Tinuod bitaw. Uy, mahilis ko na imo tinutukan ha. Maglisod ko kung unsaon ako sa pagsugod. Pero mora na akong ikasulti ni Morena. I love you. Lemuel. Wala tinuod. Love di ka rin. Uwaw man
man sa akong part no kay babae ba ako. Pero ang kuno nako, nga sukad sa high school pa ta. Love na ka na ako, Limuel. Kung mao ka na, parehas na yung atong gibati. Oh, Limuel. Rina, I love you. I love you too, Limuel. If I had to live my life without you long, with you I see forever oh so clearly. Grabe ang akong gibati nga kalipay niya ito kayo na. Kay parehas na may gibati ni Rina. Kaya doon na may feeling sa usag-usa. Karon, minyo na mi. Og may duha na ka mga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Archie. Sige na, Chris. Sugtan ako. Wala gi ko'y gusto nimo, Archie. Makagusto lagi unya ka na ako. Buhaton ako ang tanan. Mahalon ako nimo. Dili na ko katudloan ang akong kasing-kasing. O kung maingon gani kog dili ko, dili gid ko. Chris. Niya, mundang na lang kagpanguyab niya. Dili bay. Grabe sa di mo. Pangitag lain oy. Di mo siya naglain bay. Si Chris ra ako. Ug buhaton akong tanan. Mapasugot lang ako siya. Dili gid ka mo undang og panguyab, no? Gipadadaan pa ko nimo buwak og chocolates. Oo. Oh. Labaw pa unya nga akong ihatag nimo, Chris. Kung sugton ako nimo. Sige, God. Oh. Ha? Nisugot na ka? O, Archie. Oh. Nisugot na ko. Uyab na ta. Chris. Archie. Sige na. Buhata, ibang gustong buhaton ako. Chris. Archie. Di mo na matubag si Chris. Di mo kadlaw nga wa siya text ako. Oh. Ako siyang atuon sa iyong trabahoan. Niresign man si Chris. Ano sa alam ba eh? Mga usa ka buwan sukad nga nihatag siya resignation letter. Ug hapon lang nagsugod nga wala siya duty. Ano di ay? Wala ka sulti sa may gagaw? Ha? Igagaw? Oo. Di ba, ikaw may tigkuha niya diri sa tabuan? Igagaw mo, di ba? Oh. Husto na, anak dong. Ayaw pa apikto atong bayhana. Naglagod lang naghunahuna, ma. Tanong kay ko niya. Nya, gibiyaan akong ingon anak ka sayon. Oh, dili lang gitingali para kamos usag-usa. Uwa kay mahimo kung dili pagdawat sa kamatuuran. Ma. Kapo yan si kapas ni Budi sa baray eh. Kadagabi naman lang tama sige yan ni kapas ni mo. Sas, kami badagayon, kapag may reklamo eh. Sa maling mong gibuhat sa mong kuglingon oy. Wala ko labot kung maunsa ka bay. Lami nam gani kamatay. Iyay, samang taon ka. Tungod lang gyapon ni Chris. Pila na kabuan na
Kuan, milabay. Siya gyapon. Dili ko na anak kadaling kalimtan si Chris, bay. Sus, unmove na bay, unmove na. Mabuo na tao no, unsa man niya. Ha? Siya malipayon na sa iyang umabot nga pamilya. Ikaw, naghihapon ka? Oh. Unsa to? Payon. Unsa'y malipayon na, bay? Payon. Kita ko niyang mabdos na. O nanapod siya uyab karon. Ha? Oh. Mabdos na yun? Bigaon gudi siyang dako. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo kay ni Gana nakagbalik og trabaho dong. Oo, ma. Nakarealize lang ko nga nang maoy ko sa sayop nga babae. Husto ka. Og taron, bangon gyud para sa imong kaugalingon. Pero gusto ko makabawas niya, ma. Unsa? Maubot raw niyang panahon nga makabawas ko niya. Dong Archie. The basket ka mo ta, Archie? Mga gyapon. Bisag unsaon, bisag unsa ko ka maayo, mudas ka, ma. Pero, biyaan na gyapon. Well, I'll tell you. Dili ni kabiya. Pamili sa dihag babae ha. Kay CR sa ko. Sige, bay. Banap yun ha, banap yun ha. Archie? Chris? Di ka nagtrabaho? Oo. Muso di ka gingon, ani? Oh. Ikaw? Naibaw bang mo ba na nga dinhi ka nagtrabaho? Uwa. Og palihog lang. Ayaw pagsaba ni bisan kinsa. May problema. Ay kabala ka. Ako'y bahala mo. Yan, saway. Nakakita na. Chris? Bye. Nakapili na ko babae. Let's go, Chris. Ano mo ka? Murang ka guwigan na. Sorry, pero na-awkwardan lang ko. Sa laing lalaki di ka ma-awkwardan. O niyan ako, kiwawan ka? Karoon lang ka makiwawan nga. Dugay na kung nakakita ng hubo ni mong lawas. Archie. Sige na. Padayon na. Satisfy me. Bay, ako ba nakabantay na ko nimo nga gisigyanan nimo adto si Chris sa bar. Oh, bay. Kaya malipay ko nga makakita niya nga mapugos lang o pakig-sex na ko. Lamay kayo feeling, bay nga nakabawas na ko niya. Marag siya nag-adto nimo dito, gusto na ka mubawas niya? O tungod kay na in love na kaniya? Unsa? In love ba ka? In love ba ka? Wala ba yun? Wala. Kalagot lang niya akong gibati para niya. Ug plano na kong duwaan siya, bay. Ha? Makigbalikan ako? Oh. Og di na kinahanglan niya matrabaho ka sa bar. Ako ni balat ni. Nera, address ni sa akong apartment. Ato ako kung musugot ka nga makibalik na. Ha? Ug buwagan nimo ang imong bana. Chris?
Okay rin mo nga. Gidana ko ang akong anak. So, buhat sa buta ni nga, buwag na mo sumba na. O, Archie. Good. Dali. Tana sa sud. Pahilumar mo ng bata, Chris. Gigutom naman gud ni siya. Wa naman si gatas. Di magpalit ka? Wa na taong ko'y kwarta, uy. Dili di ka masuporta sa akong anak. Mag ako'y amahan, ana. Pagitag pagi nga, makapalit ka gatas, ana. Unsa? Dili ka kagabaan na bay? Siya may gabaan, bay. Gaba na ning nahitabo niya karon tungod sa gibuhat ako. Ni kagat na yun pag ingon ako nga, ako mo imubuhi niya. Balik ka nakabiyas ba na? Gita pang iyang anak. Sabi na ba, bay? Musurok yun akong dugo basta makikita ko sa iyang anak. Akin ng bay. O, wa may labot ang bata ini bay. Kung gusto ka man ni Mouse, ni Chris lang. Ayaw isakripisyo kapil ang bata. Oh. Hello, Chris. Archie, please. Tayo ako sa ospital. Na-admit si Dudong. Nagkinahanglan kayo minimo. Anong ako may tawag gani mo? Tawag yung mahana na. Bay, ito na. Mag-iinom ta. Nung sam ka diya. Gilak-gilak maga. Isalbayis ka! Wala si Dudong! Patay na si Dudong! Gano'n ko taon nga ako may basulo ni mo? Huwag ka na kinahanglan siya ni mo, Archie! Nagkinahanglan ni mo! Nagkinahanglan siyang dugo! Sa imong dugo! Chris! O sabay! Imong anak si Dudong! Magkaibaw na mo gamabdos ko. Gipakasal na yun minimama sa iyang kailang ang kwartahan. Wala ko'y mahimo kay sulngon ko nung kani Papa kung may bawas siyang ikaw may nakapamabdos na ako. Mong ipatuo na mo sila nga akong bana mo'y amahan sa akong gimabdos. Chris... Ang kunon ako nga sa sinugtanan mo ako ma-inlove ni mo, Archie. Pero nakatuon ako na dugay. Archie, mahal tika. Mahal kayo tika. Pero alang sa imong kaayuhan og sa atong anak, nagpakasal ko sa lain. Chris, pasalo ako. Pasalo ako. Wala ko maluwas ang akong anak. Pasalo ako ninyo. I've been looking at people. Huwag yung maayong dangatan kung manimaos ka. Dubli na hinuon ang kasakit ng gibati. Nawapod na ko ang akong anak. Karon, adlaw-adlaw kong nagsigig pangayo o pasaylo ni Chris ug sa among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni Archie nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkulan, What's Forever For? Gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw,
Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Sa kababay nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang katong matatampo, nagdasangan nga, An. Recorded by X Thunder Gaming. Day, Sab. Day off man ako karong Sabado. Manglaag ta? Pwede ra kaayo, te. Kay day off man sa nako. Ah, sige. Kay medyo na busy man ta itong mga nangaging simana, good. Mamawi, taglaag karon. Ah, sige, te. Manangita ni Papa. Ay, way problema anak, oy. Sure ka pa nga okay ra nimo? Nga ikaw ra usa mahibilin dinis bay? Wala kay. Ayaw kabalakan ako, nak. Nalipay sa kayo ko nga muhatag yun mo og oras sa usag-usa. Kung buhi pa tos mama ninyo, malipay gito nga magtanaw nga nagpadayon ang inyong kasuon nga managsuon. Wa ko'y laing kasaligan pa. Si Ate Anra. Kamong akong pamilya. Salamat, Day. Tara, manglaag na ta. Cheers, Ate Ann! Cheers! Woo! Kalabat sa kong uwi. Ate Ann, Oh, higop sa ni sabaw, oh. For sure, labat yun kayo ng uni mo. salamat, Day. Sakto gid ka. Murag mabuak akong u. Ang. Ubay-ubay masugod kag na inom gabi, eh. By the way, di ba? Nangagdang akong friend ba? Mag-club sila karon. Og na siya ko'y lalaki nga ipalaila ni mo. Ha? Kinsa man? Ambot lang. Ato, tati. Para makauyab na kati. Labad man kayo akong uday, uy. Wa ko'y planong mulakaw karon. Ingon man mo inom. Ikaw na lang sa next time na lang ko. Ay, mao ba? Sige, ti. I-update lang unya, tika. Naunsa man ni Sab? Alas 2 na skadlaon pero pagyapon mauli. Last po din chat na ako nga naabot na sis club. Maura. Oh, siya na siguro ron ay. Day, dugay agad ni mo. Wa na ko makabantay sa oras. Mao ba? Daghan pag nainom? Nga na mo nagkapoy mo kay nang naong ni mo. Pwerte siguro ni mo sayaw dito, no? Ato na ko sa kwarto. Matog na ko. Oh. Nga naman to siya. Ay, gikapil lang siguro to. Uy, nibaw na ka sa imno nun nga makahubog, makaduka, pagbiya na. Mausad lagi. Pero dili man ko na sa ingon ana bisag kapuyon og dukaon pa na sig maayo. Murag kid og lawom kay sige una. Ay, nag-overthink ka siguro ka, oy. Ay, sige lang. Ay, kay palabi ko na ako na agad. Maila na bitaw na, kay musulto na bigyan na siya ni mo. Wa kay trabaho niya? Naa, nga naman. Makigpanglakaw ka? Pwede di kang banan. Unya lang ako trabahoon inig ulit na to. Naunta ko isulti ni mo. Unsa ba na?
Wa ko'y labot ananak. Unya na lang na inig human og kaon para dili ko magkadungog. Dili pa. Kamong duha ni ate akong storyaan, ani. Tewason sa tagkaon. Ina. Ready naming maminaw. Unsa man anak? Pa, magbinyo na ako. Unsa? Unsa? Unsa magminyo na kasab? Nga naman na di kay uyab? Oh, og naka-decide na mi nga magminyo. Oh, Kakalit pagod ani day. Wala lagi ka magsulti na ako. Abi ba na ko gwatay gitago sa usag-usa? Dili ta nang butang kinahanglan nga imo mahibaw, auntie. oh. Kinsa man natawhana? Nakaila ba ko ana? Dugay na ba na nimo nakaila? Nga bang kapaspas man? Nagdali ka? Day dili na ba ingon ana? Magdus ko! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon bitaw ko nimo nga nagid lagi problema. Unya, unsa may desisyon ninyo, ha? Sugot mo nga, magpakasal sila. Wa may mahimo. Naa naman na. At least na lang kay barugan sis lalaki nga nakapawabdos niya. Og pakaslan siya. Bisag unsaon og smile ni Sab. Pero nahibaw ko nga naagi problema. Congrats ninyo! Makita na ko sa iyong mga mata. Ay, kaluoy sa kumangod. Malipayon ba ka siya? Ngayon nakapangutan naman ka na. Kaya wa man ko makakita kalipay sa imong mga mata. Sab, nakaila kayo ko nimo. Dili kay ngon ana. Og nausab sad imong pagtaga diri nako. Mahimo ba ti? Pasagdi na lang kuno ko, bi. Lahi na akong kinabuhi karon. Kaninang ako maabot nga anak. Og akong bana. Og sultihan ti ka. Malipayon ko sa akong kinabuhi mong ikaw. Mind your own business na lang. Sab. Sakto mo sa Jedi. Pasag din lang imong manghudgod. Dili ko musugot nga dili ko mahibawag unsay problema niya. Okay, sige, ani na lang. Naaramang gid mong tanan nagpuyo sa usa ka bahay, no? Panid-in na lang na siya ug ang iyang bana. Oo. Sikreto kong maniid ilabi na siyang bana. Kaya wala ba may makailan ng tawhana? Mahibaw ang ragilagi unyag unsay problema. Mingaw lagi din ispay. Asa man kang mga tao? Hi. Ay! Jay! Buhi ko! Nga na ba magkakos man ka? Hala, sorry abi na ko si Sab. Asa man day sila? Nangumpra man to. O, ningon man siya nga mubalik ra siya dayon. Bawo nga nagtuo ko nga ikaw siya. Pero mas humot ka ni Sab. Okay. Ayaw ko basto sa gingon ana, ha? May adlaw ka rin ako. Nga naman, unsa may plano nimo? Nagtuo kag mahadlok ko nimo? Sige, buhata! Kay sumbong di ka ni Sab. Manyakis kang dako. Ti, mahimo ba? Maayo nga mo relasyon ni Jay. Ayaw pagbuhat-buhat og storya bahay niya. Wa ko magbuhat-buhat og storya, day. Tinuod lagi. May pagkamanyak ko ng bana nimo. O mo to yung gibuhat na ko. Ah, dili.
Ibaw ko nga imo na gibuhat para magubang ang mong relasyon ni Jay. O basig nasuya ka lang, kay ako naminyo na. Samtang ikaw, wa pa'y uyab hangtod karon. Unsa? Day nahibaw kang dili na tinuod. Kung mauna, pasagdi ko akong bana. Day sab. Sakto na, uy. Nasigilak diya, uy. Wala gyud ko makaila sa kumanghod. Sakit kayo sig sinultihan ako. Wa ko mag-expect ka makastorya siya na ako adto. Sagdi na lang, God. Basin og dasan na sa iyong pagmabdos. Oh, gitsa na. Si Sab, nag-text. Te, sorry sa akong mga nasulti. Please, magstorya ta og balik. Adto ta magkita sa bodega nga atong duaanan sa mga bata pata. Magkastorya tagtarong kay Mingaw dito. Oh, sige, ato ayun. Pag-istorya mong tarong, ha? Ano man, ubanante ka dito. Pero, magpahipi ako, ha? Di ko maminaw ninyo. Sige. Salamat, Besh. Asa naman ni si Sab? Tao-tao naman kung nagpaabot ng Dris Bodega. Jay! Buhi ko! Buhi ko! Kinabi naman natin ko. Mabuhat na ako. Nimo ang akong gibuhat sa imong manghod. O sige, buhati mo sa kumanghod, ha? Ano siya pa? Grape. What's up? Wa mo mahibo. Nga namabdo siya nga. Wa siya uyab. Animal ka! Kahigidi ka. Tabang! Tabang! Buhi ko! Buhi! Da! Buok yung gibutilya. Tuyang palagi ka. Abis! Okay na ka, Abis! Okay na to. Pulis! Magtawag ng pulis! Pulis? Ano na ipapriso? Salamat! Ganun mo makamagsulti. Nahadlo ko. Ewan magkansiya ako masulti ko. Di mo yung buhat o di mo yung ibuhat na ako. Sorry kayo, sorry. Sakto na. Ang importante nga luwas na kakaroon. Kinsa pa tayo nagtawhada? O diin man to ni mo nakaila. Nakaila ka to yung lalaki nga ipila-ila sa kong friend ni mo. Mauto siya. Pero wa yung daho nga masuyop man na siya. O katong gabi una, katuwa ka mo uban og dugay ko na uli. Dito na yung tubuya magpag-rape na ako. Kinuo ko. Humanatuan ako may bago si angay na kong buhaton. Dili ko makaharap kong tanaon ni mo kay Basin yung makastorya ko ni mas tinuod. Huwag dili ko gusto na inautang mahitabo ni mo. Nahadlokay ko ato tingod. Igo na anak. Huwag na utang mahitabo na ako. Og sugod karon. Huwag na sila utang mahitabo ni mo. Kaya dili na ko musugot nga mulakaw ka ngawa ko. Dili di ka pasagtan. Salamat, Ate Ann. Salamat, Ate. I guess I always will. Grabe ang kaluoy nga akong gibati sa akong manghod. Ingon adto na day kabukat ang problema nga iyang gidada. Og sukad adto, mas ni grabe ang akong pag-amping o pag-monitor niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, One Friend. Someone who understands me together and believes. Ang maong kaagi gibahatan og duha sa radyo ni Carol Marie Hikaen ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit.
I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chan Chen. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana'y di na lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Agi karon, mo kining sa kababaeng taga sitio Mabuhay Barangay Buangon, Bukidnon. Ang atong matatampo nagdas nga Chen Chen. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, ila-ilaw sa kong amigo, si Jovan. Van, ang gwapa na kong amiga, si Chen Chen. Hi, Chen. Hello? May ganot ha? Oba! Chen Chen, Ma? unsa man wa kay gibuhat diha? Wa raman, ma. Nagkalingaw na ko diri sa akong cellphone. Nga naman, ma? Ay, kay pangumpra dito, be, kay sakit maning tuhod na ko, uy. Sige, ma. Ako li pangumpra. Ilista lang diha kon unsay mo ipapalit nako. Ay, katagan ba nagipakumpra din ni mama nako eh. Bugat-bugat gud nila. Hi, Chen. Oy, Jovan, ikaw maguday na. Kadaghan ko na mong pangumpra. Lagi oy. Si mama ay daghan kay gipapalit. Ako lang ihatad sa inyo, be. Ay, ayaw na lang oy. Sige na. Kay daghan kaning daduno ni mo. Ako na nang gubad, be. Sige na lang oy. Salamat, Jovan, ha, sa imong paghatod na ako. Mubalik niya ko din sa inyo, ha? Nga naman, Mamisita ko nimo. bahala ka. Unsa ma? Nay naghuwat na ako sa gawas? Oh, ganiha pa na, anak. Kinsa may naghuwat na ako, ma? Ikaw din ni, Jovan? Ako yung tao ni Chin. Nganong niaman ka? Ningon ba ko nimo, ha? Nga mubalik ko din kay mamisita ko nimo. Jovan, Bahala na og makaingon ka nga preskura kay ko. Ang importante nga mahibaw ka nga love ka. I love you, Chin. Jovan. May chance ka ko nimo, Chin. Anya, konsogton ti ka. Dili ko nimo pasakitan. Dili eh. Basig imo lang kong pahilakon. Di na may tabo, Chin. Kay love kay ka. Basta baya ha. O lagi. Oo niya, unsa man. Uyab na ta? O, Jovan. Ako na kang gisugot. Salamat kay Chin. Salamat kay nga wa ko nimo panto sa dugay. Salamat yung kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Uyab na din mo ni Jovan, day? O, day. Ako na lang siyang gisugot, oy. Kay ako masa nakita nga, seryoso siya na ako. Okay ra na, day, uy.
Kaysa akong tanaw, no, buutan naman sa Jovan. Good luck sa inyong relasyon, Day. Dali aras panahon sa. Walang ibaw nga. Usa na dahi takatuig nga itong relasyon. Maog yun. Mura lang ubuha. Jen, ay mayo kung magminyo na lang ta. Ha? Minyo? Jen, gusto na ko nga magminyo na lang ta. Ikaw. Agad ra ko nimo. Sa sunod buwan, ato nang hikayo ng atong papilis para sa atong kasal. Ay, nga sa ato pa di ay makakaon na di kog lechon ini. Kay migminyo naman ka mo. Aw, anak gina, Day. Sige, Day. Ingna lang unya ko kung kanos agad mo magpakasal ha, kay mutabang ko og andam sa inyong panginahanglan. Day Chen, kuyog ta na. Asa man? Na may kalingawan sa Pikas Barangay. Manglaag ta kay na. Kung maminyo na unya ka, di na ka makalaag. Sakto, gid ka, Day. Kadiyot ha. Akong tawagan si Jovan, basin ganahan siya makuyog na to. Sige, Day. Tawagi sa... Jen, nanawag lagi ka. Asa ka? Di ako sabay. Nga naman. Manuroy unta to ba? Sa sunod na lang, Jen, kay kapoy ko eh. Sige, Van. Unya, kita na lang manuroy ini. Kita na lang, good. Unsaon, gikapoy man si Jovan. Nahala, sige. Tana. Day, magpahimus gid kag laag. Kay kun maminyo na unya ka, di nagyog ka makalaag. Mabutay ka sigara na ako madunggan, Day. Basta maminyo na ko, no. Focus na lang gikono sa pamilya. Kadiyot sa Day. Nga naman, Day. Di ba si Jovan man ang naglingkod nga may kaubang babae? Hala. Siya tuod na. Ingon siya na siya sa bay. Nganong niya man siya dinis na laing barangay ug may kauban pag yung laing babae. Jovan! Jen, niya ka? Ingon ka na ra kas inyo. Nilaag man lagi ka. O kisa ni babae nga imong kauban? Kukuan kining... Iya kong uyab, miss. Ngano di ay? Salbahis ka, Jovan! Uyab tao yan ang uyab kaslain! Salbahis ka! Dili ka nagkakasaligan! Jen! Ayop ka! Buhi ko! Ayoko guniti! Jen, paminawon ako. Pasabtong ka. Wala ko'y angay pang paminaw ni mo. Jen, pasiluan ko. Di na ko tuyo nga pasakitan ka. Kasi dili tuyo, ha? Kung sa gibuhat ni mo na ako, ha? Nagplano na itong magpakasalo niya mo ni mo gibuhat na ako. Di man ko seryoso itong bayana, God. Gibidoang nga ito na kong panguyab. Misugot man sad. Pasiluan lang, God. Dili natin ka mapasaylo siya mo gibuhat na ako, Jovan. Jen. Ayun, napakita na ko, ha? Kay makigbuwag na ko ni mo. Kumusta naman ka, Day? Okay na ko gamay, Day. Mayo hinoon. Abi ni mo, wag ko magtahom. Nga makahimo pag binuang si Giovanni mo. Dili lang ta makiskot niya, Day. Kaya ako na siyang gikalimtan. Day, ani na lang ay. Kuyog tarong gabi eh. Asa man ta? Na may kalingawan ron sa Pikas Barangay. Musuroy ta dito aron malingaw ka. Sige, Day. Day, Chen. Nabay gusto makikilailan ni mo. Kinsa man? Kanang lalaki sa atbang ay. Niduol na siya nako. Unya, nihangyo siya nga makikilailan ni mo. Na, pasagdi na, Day, uy. Wala ko'y gana ng mga lalaki. Hi. Halatay, ni Asya pa ingon na to. Pwede ko makikilala ni mo? Ako? Oh, miss. Ako dahil si Jupel. Chen.
I love you, Chen. Jopel, Muna'y tinuod, Chen. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kay ko ni mo. Hinaot ang nga, di ko ni mo pakyason. pasensya na ka pala. Pero dili pa ko ganahan mo sud og relasyon. Kay bag-o pa ko nasakitan gud. Oh, okay ra, Chen. Huwag mo sa kong bili. Pagkapaabot ako kung kanas ako naluwi ako. Jubel, talay. Kuya. Nainari mo sa kong amiga, si Chen Chen. Jobal? Uy, kailan mo sa kong kuya? Mag-igsuon si Jobal? Kuan. Jubel, siya ang akong ex. Ang lalaki nga nagpasakit na ako. Ang lalaki nga bakakon. Og dili makamaong mutuman og saad. Jubel, may mo ba? Patagi sa migigayon. Si Chinchin nga magkasulti. Sige, kuya. Unsa pa imong tuyo na ako? Nanguyap sa Jupili mo. Oh, Hangtod karon mahal pati ka, Chen. wala ko'y gugma pa ni mo, Joman. Kalagot ang kong gibati ni mo karon. Pasiluan lang ko. Dili di ka mapasaylo sa mong gibuhat na ako. O aron makabawas ko ni mo. Sugto na ako si Jopel. Chinchin. Ginawa ko naman talo. Dili gid maayo nga magbinuang kasi imong isig katawo. Kay mo abot ra gid ay ang gaba. Sama sa gibuhat ni Jovan nako. Og aron makabawas ko ni Jovan, akong kidawat ang gugma ni Jopel. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagay ni Chen Chen kataka sityo Mabuhay Barangay Buangon, Bukidnon. Uban sa awit ngayon ay awit kinaguluhan. Tanay sa ang mga kaagi gibata nito sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpanginaw. Paayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Tracy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Without You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tracy. Recorded by X Thunder Gaming. Drinks, oh. Naanasad ka.
Imo na sa kong gipalitan. Sige lang, God. Padoong na bitaw ko ni Musugton, di ba? Di ba giing na naman tika nga dili lagi ko nimo mada sa ingon ini. Kika mo mga lalaki, mayo lang mo sugod, uy. Basta manguyab pa gani, ay grabe kay mo dagpangga, uy. Effort kayo. Pero kung makauyab na, i-take for granted na dayon ta. O giing na naman sa tika, di lagi ko ingon ana. Di ko mundang og panguyab nimo. Bisag uyab na ta. Unsa man ako pagkahibaw nga nagsulti kas tinuod? Aw, sugta ko para makapamatuod ko nimo. Ruel. So, kamo na ni Roel? Kay abi ni mo day, na-curious pod ko kung asa ra kutob ng iyang mga ipanulti nako. Bitaw, maayo ra pud nga suwayan nimo. Kay wata kay baho, ba? Basin og tinuod gyud di ay, og siyag gyud ang lalaki nga para nimo. Kuyog ta sa sunod semana sa bahay, ha? Wa man tayo duty inig weekend. Unya, langga, sila si mama ug papa nimo naa didto? Oo. Hapit naman ta mag-usa ka tuig. Maong gusto kay nako nga makaila na sila nimo. Sige langga. Nice to meet you, Tracy. Nice to meet you po, tita. Tito. Oo. Pagpapa na nako. O pagmamalasan. Oy, dili ko musugot nga magmamana siya nako, han. Oh. Unya na kung maminyo na gyud unya silang duha. Nganong idaw man nimo ang pagtawag og mama nimo? Tugod kay dili ko gusto nga mausab pa to sa una. Samaha. O sa may nahitabo ni Rose nga ex ni Ruel. Kasluno na unta sila og ipatawag na nako siyag mama nako. Pero nagbinuang ra gihapon ang babae niya. Dilingon na si Tracy. Ug usa pa di ko gustong muisgot pa mo adtong bayana. Ilabi na gyud sa tubangan ni Tracy. Ang ako lang kaila-ilahon sa nanimong babayhan na Ruel. Pasensya na ka sa mama ni Ruel, ha? Wa sa siguro to sa mood. Okay ra, tito. Pa, nasakitan lang gid siguro siya sa nahitabo ni Roel. Walagi ka magsulti na ako nga minyoono na unta ka. Ay, kay di na kinahanglan. Mumatir pagod na. Natural! Unsay rason nga nagbuwag mo? Kay nagbinuang siya nimo? Oo. Sa man sa to nako. Nga naman. Kuwang kog time og effort niya. Grabe sa ko kabisi atong panahon na kay nasakit si Papa. Og ako rang usang mo'y nag-atiman niya. Mo'y anak nila. Og nagtrabaho ko og nag-atiman ni Papa kay si Mama sige og larga. Roel. Og human sa nitabo, nisaad ko sa kong kaugalingon nga kung makauyab na ko, ihatag na ako tanan na kong oras og effort para niya. Para nimo. Salamat, Roel. Day, Tracy! May bawa na ka sa chika? Unsa man? Mag-ghost cutting ko, no? Og possible nga kita mga taga-office na may makuhaan og trabaho. Mao ba? Kung mag-base lang sa performance sa trabaho, wa may problema. Kampante man ko nga nagtarong gusto kong trabaho. Noon saan? Correct. Diba? Tracy, ipatawag ka sa itong supervisor. Uy, hala. Ano naman kang kipatawag, mga day? Recorded by X Thunder Gaming. Sorry, Tracy, pero last na nimong duty karon. Ha? Nga naman, sir? Naibaw mangyod mo sa balaod nga di pwede nga naay mag-uyab-uyab din sa opisina, di ba? O kung itandi ang performance ninyong duha ni Ruel, mas maayos siya ang performance kay nimo. Baong sorry gid kayo, Tracy.
unsaon na balanin ako. Ay napagilak. Kisa may dili mo hilak ani, Ruel? Ako mga manghod o gini ka na nagsalig na ako. O sa may panano ko sa probinsya kung wala ko'y trabaho, be. Ay kabalaka. Mangita tagpaagi. Mangutana ko ni mama kung wa ba'y hiring sa iyang gitrabawan. Langga! Nakapasar ko sa trabaho ni mama ni mo. Wow! Dilibagin ako ni mo lang. Salamat kayo, ha? O gusto sa day ko magpasalamat ni mama ni mo. Ikaw mismo may pasalamat ni mama. Manguli ta. Mu-leave ko sa sunod adlaw. Huwag isa pa yan, Tracy. Ayaw ka bala ka, tita. Dili di ka pa kauwawan. Angay lang. Ayagit magpapadlong sa trabahoan. Og na ako'y magamata nga nagtadaaw di mo. Ma. Binuang ranak. Tuod, wa mahibaw ang mga taga-office nga uyab ka sa akong anak. Mas maayo na way bias, okay? Okay, Tita Bena. Tracy, kita maling uba na ang ibalhin og laing office, no? Ha? Nga naman ko, no? Na may bago nga branch nga i-open sa Bohol. O kitang mga bago mo i-assign dito. Unya, ang mugayad nato kay si Ma'am Wina o si Sir Landro. O dili ra ba kuno ta pwede nga mobalibad ana? Unsa? Mga pila man sa takaadlaw dito. Ha? 6 months? Oo. Og dili ko no pwedeng mobalibad. Langga, dili ko ganahan. Pero nagkinahanglan kayo ko aning trabaho, ah. Wa tay may mo ana langga. Pero sige lang. Pila ra man ng 6 months ba? Ug usa pa. Kamong dayong ubana ni Mama Wina dito. So, why problema? Salamat lang ka. Ayaw gani kay nindot sa ning atong gistayhan. Unya, libre pag yun. Maulagi. Hay naman is Landro. Wa man mo kaon. Ako nang adtuon. Suot kayo sila si si Ma'am Wena o si Sir Landro, no? Ay oo, sobra kasuod. Grabe. Di naging magbuwag ang duha. Lupig pa'y magtiayon. Sila manggod mo yung mga pioneering sa kumpanya. Dugay na gud kayo na silang nag-uban. Luoy sa nila mga isig kapamilya, no? Ha? Luoy? Oh. Nga naman? Ay, minyo baya na si Sir Landro o si Ma'am Wina. Pero, wain tayo mga kalibutan nga may relasyon ng duha. Unsa? Dili naman hinuon ko makatug sa gisulting Jose. Tinuod kit kahato. Mugawas na lang ko. Magpahangin ko sa teres. Ay, tanalaki. Manood na ta sa kwarto. Kung daw nakaayon ka Kinuo ko. Tinuod ka di ay. What's may buhaton ako ini? Musulti ko ni Ruel. Hello, Langga? Napa ka diha? Naapa lang ka. Wala mo kung ka magtingog diha, agad. Unsa man, Langga, may problema ba? Nakabantay ko nimo lately nga bothered kay ka. Uwa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Busy ka ayo. Maliging ni Papa nga busy ko no kayo mo diha. Kay si Mama, tagsa na lang ko no kayo mo tubag sa iyong mga tawag. Sige na, Roel. May buhaton sa ko. Bye. Ningon bitaw ko nimo, tinuod lagi. Matanawa.
Ikaw na yun mismo may nakasakop. Huwag ko mag-expect. Bini mo, kontak yan akong lang iyong anak. Angay lang gid nga may bawa ang atong head anak about nila. Tracy! Yes, tita? O saan ako nadunggan nga nalabi ka bahay na mo ni Landro? Ha? Wa man, tita. Ayaw ko tawag tita. Baga kag naong. Humanti ka hatagig trabaho o nayon ra ko nimo? Oh, magmahay ka ng imong gibuhat. Sulti ko kung sino ito mo niya, Tracy. Ganong suko man kay sa mama. Nga nanawag na akong nga pabuwagon kunutan niya. Roel. Tinuod bang ingon ni mama? Nga nagbinuang ka niya? Nga na kay laki niya? Unsa? Sulti ko! Ay ko mo ang buwang! Langga mo ulit ako. Gusto ko mag-storyetas personal. Bahalag mataktak ko sa trabaho. Mudinay pag ka? Gisindan ko picture ni mama nga naa kay kaubang lalakis picture. Huwa ko magbinuang lagi ni mo, Ruel. Si mama ni mo may naay-laki dito. Kananagan og Landro. Usa? O gusto niya nga magbuwag ta kay nahibaw kog unsay kalaki niya. Pero kung dili ka butuon ako, huwag ko'y mahimo. Buwagi ko, Ruel. Oh. Tracy, sorry. Mas butuo ko nimo kaysa sa akong inahan. Naibaw kung di ka makabuhat na ako, ana. Karon nga di uyon si mama nato. Bahala na. Wa ta magkinahanglan niya. Basta kay ikaw na ang gusto na kong makauban hangtod sa hangtod. Without you to hold. Dihagin ako na pamatud-an ni Ruel. Nga love gyud ay kaayo ko niya. Og ako gyud mo iyang gi-prioritize. Gi-fight gyud ko niya sa iyang mama. Karon, kaslo na nami og gikuha na mo ang iyang papa kay para naan ni kauban human na hibaw-an nga nila ing lalaki iyang mama. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Tracy nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Without You. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Madihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala o mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadus lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.